DXDC Radyoman Report. Challenging gayod nga kaso ang Nieva case alang sa Davao City Police Office kun DCPO. Yangko ni Police Captain Hazel Tuazon, DCPO spokesperson, nga dakong hagit sa oplan siya sa team nga gitahasan sa maong kaso tungod kay walay eyewitness pa sa krimen. Sigon ni Tuazon, aduna na sila gitutukang mga persons of interest. Isa gini siya ma'am, challenging ni siya nga ma'am no kay wala yun siya eyewitness. No, wala siya eyewitness. So ipaningkamutan nato nga bisan pa in the absence sa witness masulbad gihapon nato. So pagpaningkamot sa ato investigators ani nga kaso ma'am. Sa investigasyon, posibleng nakauban pa 57 anyos nga biktimang si Lilia Nieva. Sulod sa balay ang mga nihimo sa pagpatay tungod kay walay nakitang forcible entry. Napalgan si Nieva sa iyang igsuon nga patay na ug nakahiagom og 44 ka mga samad dinunggaban. Sulod siyang balay sa Phase 1, Block 101, Lot 3, Daka Homes sa Lomo netong Setyembre 28. Bisyo Publiko, Radyoman Aimee Genita, Tatak RMN. Samtang nidangot na usab sa National Bureau of Investigation 11 ang igsuon sa biktima aron sa hinanaling panahon makabot sa pamilya ni ini ang hustisya ug madakpan ang mga responsable sa krimen. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko. Radyoman Aimee Genita, Tatak RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.